Si Jesus ang tinuod nga punuan sa ubas. Juan Kapitulo 15 versikulo 1 hanggang 17. Nagpadayon si Jesus sa pagsulti, ako ang tinuod nga punuan sa ubas, ug ang akong amahan mao ang tigatiman. Ang akong mga sanga nga dili mamunga putlon niya, ug ang matag sanga nga mamunga, pulungan niya aron mamunga pagayud ug daghan. Kamo na hinluan na pinaagi sa pulong nga akong giingon kaninyo. Pabilin kamo kanako, ug magpabilin usab ako kaninyo. Ingon nga ang sanga dili makapamunga kon dili magpabilin sa punuan, kamo dili usab makapamunga kon mubulag kamo kanako. Ako mao ang punuan sa ubas, ug kamo ang akong mga sanga. Ang tawo nga nagapabilan kanako ug ako diha kanya, maoy mamungag daghan, kay kon wala ako kaninyo wala gayud kamoy mahimo. Ang tawo nga mo bulag kanako ibalibag, sama sa mga sanga nga ibalibag ug anyang malaya, dayon tiguman ug ilabay ngadto sa kalayo aron masunog. Kon magpabilin kamo kanako ug tipigan ninyo sa inyong mga kasing-kasing ang akong mga pulong, makapangayo kamo kanako bisan unsa nga inyong gusto, ug madawat ninyo kini. Kon padayon kamo nga mamungag daghan, dayigon sa mga tawo ang akong amahan, ug pinaagi niini masayren nga kamo akong mga sumusunod. Kon ansa ang paghigugma sa amahan kanako mauusab ang akong paghigugma kaninyo. Pabilin kamo sa akong gugma. Kon tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin ang akong paghigugma kaninyo. Sama nga ako nagatuman sa mga sugo sa akong amahan, busa nagpadayon usab ang iyang paghigugma kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron malipay usab kamo sama kanako, ug mahimong hingpit gayud ang inyong kalipay. Mao kini ang akong sugo kaninyo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Kon adunay tawo nga magpakamatay alang sa iyang mga higala, kana nga paghigugma dili na gayud malabwan. Mga higala ko kamo kon tumanon ninyo ang akong mga sugo. Dili ko kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon wala masayod kon ansa ang ginabuhat sa iyang agalon. Tawgon ko na kamo karon nga akong mga higala, kay kon ansa ang akong nadungog gikan sa akong amahan mauusab ang akong gisulti kaninyo. Dili kamo ang nagpili kanako kon dili ako ang nagpili kaninyo. Gipili ko kamo aron manglakaw ug mamunga sa mga bunga nga mulungtad, aron nga bisan unsa ang inyong pangayuon sa amahan pinaagi sa akong ngalan ihatag niya kaninyo. Busa mao kini ang akong sugo kaninyo, paghigugma ay kamo.